Ayaw mo diyan, ikaw pa ito tanan. Wala diyan sa pagi. Video na, video. Video na. Video. Ya, balik lang ko yan. Lektor yan. Lasing talaga. Hindi niya pagkita, no? Which one is yours? Which one is yours? Uy. Baga kang nilang ko ano. Come on, come on. Come on. Yeah. Hapon manginig ko. Hapon. Artik na lang na. Ikaw ito ba? Rukod ka bangon. Malaw sa nanti. Iya na to. Mani dito lang. Hi. Ay ba? Ito mo supply. Bunti sila lagi. Don't move. Don't move. Apa apa? Berapa kan? Yummy. Ini. Ini. Kalau ini balik tahu jadi Iya, sige kan. Nah. Tanaw mo, tanaw. Wah. Ano ka nagwan? There you go. There you go. Good, you good? Kayaknya. Ini ya. Umuk na din na ba to? Yung color? Iwit, iwit, iwit. Oh, makandos na. Umuk na. Mana? Dan na dan. Bilis ko. Uy. Ikut sa iyo box.
dito.